itlog. Nilista ko na yun eh. Na ikaw na babo, mang mamabaya drawingan na. Iban pa kayo pa kita. Doon na, lana. Takan din asawa ko. Wala ko na hubang panty sa asawa ko. Sige, nakaw mo na kita. Di lang makatanig kaya ang ubin eh. Parang na ako, pagkatuta ako naluluyaw. So mga babis ka, nakaw ka, masigpit na. Ang panty sa asawa ko, di na ako makalagpas. Wala ko na hubuon. Ma, ito rin dumakan yung motor mo yun. May mabini ang gas? Namita ko ka kung mga susing ka mo yan ay mag-uusal. Na eh. Sino ko sa may nag-usal kahapon? Napagubos? Na. Kasi mag-uusal sana binyan mo na gas. Abiyat to. Ako doon sana mag-uusal adlaw-adlaw. Ito sa latayang mo ini. Din na kita pamigas ha. Mayroong 5 niya. Ito na siya. Diyaw kita luto yaw. Pinakpi ko kaya na mayroon na. Ako ba masimo doon? Isang pisita na dyan. Ko sabi sini rin. Di sa'yo pagpareho ko sintang butso yaw. Ay huktod. Masakit. Mabiso kita. Sakit na tayo nga. Batay ni. Ayari ang pupila ka. Mikaw kapas mo. Gawin ka pa sama. Napamika. Wala pa tayong tayo nga mo. Bato di mabiso sintang butso yan. Nakakalabay di ba kayo na? Hindi ko mang uno ba? Na. Uy, na. Hindi ko na ba ang kanya tanda? Hindi na nalaman. Na. May tabakaw yan. Yari, kita na istoring tao maas. May takaw. Uy, lamay. Kita ko yung na rep. Mataod sana ito na rep. Yun na he. Uy, kita rep. Na. Uy, lamay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ako na mareho ko. Yan ka to. O binigay ko ka punuwat. Punay ni. Hindi mo ini. Expired na katawa. Ano expired? Hindi kayo magdala ang expired what? Kung saan expiry date? Kita ko na ang expired na. Biyarin ba ni? Masahong ko pa ini si mayroon ni kakitaan ko expiration date ni. Ako na siyang problema. Kamo ang problema kako. Nami ako ba't marihay ni kaniyo? Naso pa umuuliin sakit sintiyan ko ini. May teniyo sal kumanin niyang panin ni si Makin. Biyarin niya sabihin pagpahid mo yan. Ipagpahid ba ini? Man ko na may taka ako mga ipagpahid ini. Ba't inom ko? Ay, Rayos, tatulala, Jim. Daway tanto ko ipagpahid yan. Biya to ba yan? Magmapda ko man ito. Ba't pangahati ko ini mga pag-inumon? Kaya mo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, isuyan. Uto. Amon utang ba utuan daw yan to? How no ina mo? Ante? Meron di hina. Kaya na natud mi anaw. Biyad to ba? Siyong ko to mamayad sin utang ko ini biya way ko na kaya bayaran ba ko na sab kalupahan. Magpayad ko anti sin utang. Yaw ni nanang jambantad ko tawag ko pa ina. Yari, maong ko na magbayad. Yari, auntie ha? Magbayad kung sinutang niya. Hi. Da? Kajari mo yung number mo? Text sa daba. Kumabaya, mag-call-call. Ba't ka kangukaw? Mangayo ka umbol, pagos mag-text-text ka mag-call-call. Yari mo na kukikita nag-call-call, nag-text-text. Yari pisita ka to ko pamiko ka mo. Pamiko kay mo SIM card ha, kangukaw. Buko na pin-stression mo, matawad ako problema ini. Way pa nakawaya di mangungutang ka ko katan. Pa, pila sinenso kay bang harap patabo? Kay manadya ma'am. Mahal ka isang. Suksok lasin tabo yaon. Di na kita makako. Ay na ma'am. Hatabo ura ka makajari ko mo. Nabang tricycle ba ini na. Hindi man jari magko. Beto ba yan?
Naturan na kita. Dito na ako kumuha tabo pagdatong ha. 何お前はもう死んでいる。 Ay rang matigda to din ulan niyan. Anagaan duhod mga? Oo, siya. Ay, takat ko da. Lain sambong. Ikuan ba, ikag? Piyugpok ko no da, simba na monitilos yun. Piyugpok sinto ko lao. Nayato ko no alarap hospital. Nabunar ka o. Kano? Singkain na may naate ako. Anak ka ang with tilos yan. Namo sa ko kani aloy at tukulwero na kubyusan. Ala. Hello, ina. Oy. Mano na nakaw yan? Ala, oy. Di ko kalungugan. Niso yun eh. Ala. Oh. Ay, ina, anak mo ini ipiyang. Ay, nakyat. Ina, ipiyang ini. Mano na nakaw yan? Ay, naisyo ba ini? Yang siya signal ini. Dita ko kalungugan ninda. Dita. Naisyo ini. Hello. Kang signal. Bukan marayaw yung signal di kamo ini. Hello. Ina, ayato na ko nagpara kay mo kawaan nga ibo. Kawa ayato na bangko mo. Kawa mana. Yato na pakawaan. Yato, nibutiwot kay mo. Aw, nakuno makajari makawayad to inda. 何